welcome back again guys sa aking vlog. Ayan, nandito kami ngayon sa Evolution Garden. Ayan, papasok kami doon para makita natin kung ano yung Evolution Garden. Okay. Let's go guys! Samahan nyo kami mag-explore dito sa Evolution Garden. See you! Ito na ata yun. Yan o. Tarang! Yes, mayo na gid kay may mangita. Ahir na guys sa Mayo na gid kay may mangita ni Bebslyn. o diba? Kining laagan lagi ta guys. Kita ginato kung asa ta mo adto no. Yan, dito na kami. So we need to go inside lang guys para makita natin yung views dito. Alright, mag-picture entering now guys sa Evolution Garden. Dili mo kita mo agyan niya. Alright, guys. Kaya lukdo-lukdo na ba? No. Ayan. Ayan guys. Ayan, nandito kami sa loob ng Evolution Garden. Ganito pala siya. Ayan guys. Di pang tahimik. Maririnig niyo. Narinig niyo yun guys? Nah. Tahimik. Lah.
tahimik. Parang ano siya guys. Hampir. Gabi ako. Tayo sa parang pulpa. Tara guys, pasok tayo. Let's go, let's go. Diba? Ang tahimik po. Buti na. Mura dito guys. Oh, diba? Anong mayroon dito? May squirrel. Asan na to? Lah. Lah. Saan na kami napunta guys. Ilan namin sa evolusyon. Sa kabalugahan namin mula sa taniron. Ya ulanan man ta. Bako kayong view. Oh, anawa. Ano evolusyon mga bato? Ang ganda niya. Nag-ano. What we do here is go back. Niya kay ulan naman ni. Ulan naman ni guys. Ngita tagda kong kahoy. Oh guys. Ada dari picture lang. Ulan na gito guys. It's raining men. Ito pala yung evolution. Na, asa naman may ani guys? Ay, oh.
jud akong lubot. Mura bagsada kay taglubot. Kera. Ito mo kakat diha eh. Heart guys. Yan na kami. Kung saan na kami nakapunta. Teka, mag-tiktok talaga. Wait lang. Sorry, it's DJ.